Sini mengingon, ay balot. Masa man kayo napagkawam lang ka? Mura po ba to? Ha? May itlog deh. Karaan naman na ina ng style apar. Magbabaho, man. Okay na ikaw. Katuwasan na lang na. Ay, nilagay ko. Okay na. Wow! For this video, nakasuway ang mga itlog nga gihumba. Itlog sa dinosaur? Jurassic. Saan na magluto? Humba. Bago ba ikong sulting humba? Unsa na pagluto? Puro natin humba ito. Ah, kinde. Oh, ha? Sa bata. Boboto na to galat, sila gilibanga to. Kalibanga. Agay! Oh, kung sumumaya to nugayon mga choy. Kalibanga ang gunos skin. Yung saan mo na to ko? Basta mga Ito ato, sundo na to kaya kalibanga ito. Ang kalang mata mga kalang galis. Lamay mo yung lang itlog dito. Dahani. Ay ka Diyan mo no. kalang baminaw nun. Huwag mga choy, yung sumumaya to nugayon. Piyasa mo kay Anto Sami. Nalipay ka ron kay gamay ra kayong vitamins. Ay man. Gamay ra. Gamay nang usa kayahong. Yapag. Gamay ko nang usa kayahong. Di pa na mao siguro. Ha? Di pa siguro na mao. Ingon siya, ang itlog ko na pamabrait. Og minus ka kutok, bugo gi ka. Ba, gyud. Muna giingon nga og ikaw, bugo gi ka. Bugo gi ka. Dako lang ilog mo. Buanga ka. Ano ba yung kwato? Wako kay na. So boss? Bintahan ni gaon na kay gamay ra kay sili, di na kayo hang. Nabay sili. Magana gid ang kaon. Boss, unsa mo kada boss? Ingon si John Lloyd ka ng gamay ra ko ng sili. Uwa sa kibaw nga ko ni. Paslakan ng sili. Paslakan ng sili. Ingon siya gamay ra ko ng sili. Kaya may mangingon, ay balot. Unsa man kayo napagkawam lang ka? Mura po ba to? Ha? May itlog deh. Karaan naman na ina ng style apar. Magbabaho, man. Okay na ikaw. Katuwasan na lang na. Ay, nilagay ko. Okay na. Huwag ka lang mga choy, magkukisyon ako atong ilo na itong mantika so may dugayon. Huwag sure mga choy, ilo ng lamas, Carlo G! Ang lamas, Diara! Sunod, ato sa imikos-mikos ka dali. Huwag sure mga choy, malimtan ka na basta atong vitamins, di lang ang vitamins, boss pagat patilo nun. Ang vitamins nga sa kanigo, Diara! Sunod, imikos-mikos sa nato. Huwag sure mga choy, ato na timpla ng madig sarap. Huwag sunod ato mo tayo oyster sauce. Huwag sunod mga choy, ilunod ang constant boost pagkatpat. Ang gata sa kabaw, Diara, ilunod! Okay, sunod imikos-mikos sa nato boost pagkatpat ha. Huwag sunod mga choy, ilunod ang itlog boost pagkatpat. Ang balot, de boss, pagkatpat, Diara, ilunod! Sunod ato sa imikos-mikos ha. Imikos-mikos sa nato. Allah. Huwag sunod mga choy, sa mga tulog gayon na ito rin kaunon. Mga choy, bubod na. Mga choy, eating na! Wow! Dukot, samot yun. Sana? Grabe tukal sa sili. Kalan palamanan. Laman na ni pa sili. Hala. Grabe si. Ano tinasal? Grabe. Balikan. Sukod ng hangin to ha, no? Dah. Mga choy. Kapuan? Ha? Kapuan. Sili. Kapuan sila. Vitamins. Kaya amigo ni Ari mga choy. Tara. Membro na sa Magic 5. Ha? Cebu Magic 5 ba? Natin ka sila. Oo na. Mami pinagpatahi ada. Humba ba, humba? Humbang itlog ba? Grabe namuwa naman na eh. Patungan no, dara, par. Ito. Salamat sa'yo. Akop. Grabe yan si Boss Carlo mga choy. Mga choy, bulbos mga choy. Oh, mga choy! Mga choy! Tigit na! Wow! Ano na? Gapa! Shout out!
Og big shoutout sa Muang Whitey. Noel Prudente. Shout out. Joje Besnar. Shout out. Twen Earl Sino. Shout out. Og Breaks 140 TV. Shout out. Elmer Sahulga. Shout out. JR Puentes. Shout out. Edison Mamuntawan. Shout out. Remark Salamanca. Shout out. Jeneline Gilig. Shout out. Shoutout Japon. GC Drignell. Shout out. Samjin Juan Shout Petre. out. Bernel Jan TV. Shout out. Bisayang Canadian. Shout out. Rosita Simangan. Shout out. Junmar. Shout out. Ronald Bro Kante. Shout out. So, wapa mo shoutout dama, Choy. Comment lang mo, Gotro! Wow!